Kaampo alang sa mga naglisod sa kinabuhi. Halandong Amahan, magbubuhat sa langit ug yuta. Palihog sud-unga ang imong mga binuhat nga nangamuyo kanimo, aron mahatagan og alibyo ang mga nasinating kalisod ug kapit-os sa kasamtamang panahon. Kaluy-i, Ginoo, ang imong mga anak nga nagtawag kanimo. Hinaot ibubo mo ang mga grasya nga gikinahanglan. Ug labaw sa tanan, hinaot nga pinaagi niini mahibalik ug mahiduol pag-usab ang matag usa kanimo o sa pagbuhi sa tagsa-tagsang pagtuo. Akong giampo karon nga unta kahatagan mo og maayong kapanag-ingnan ang matag pamilya, ang matag ginikanan, ang matag membro nga nangita alang sa tanan, aron masulbad ang mga pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Hinaot nga mapadayon ang pagtuon sa mga anak ug mulampos kini sa moang maabot. Hinaot usab nga kahatagan mo og kahimsog ang lawas sa matag usa, hilabi na sa mga ginikanan nga nangita, sa tanan nga naningkamot. Hatagan usab unta sila og hustong panimalay nga makaprotekta kanila sa mga kadaot nga mamahimong idalit sa paglatagaw o kaha pagpuyo sa kadalanan. Hinaot, Amahan, nga mapalambo pa kanunay ang pagtuo ug pagsalig kanimo nga pinaagi sa buhat, pulong, sa huna-huna ug sa pakigdait sa uban. Ginoo, palihog dungga kini pag-ampo ug matuman ang imong pagbuot.